mag-effort ta para sa atong asawa. Magduto tag pagkaon nga bisan ug pinubre pero puno sa gugma. Kay ang effort nga imong gihatag mauy magpalami ug maghatag og ekstrang lasa sa pagkaon nga imong giandam para kaniya. Kay wala nay mas mulami pa sa pagkaon nga giluto nga adunay tinuod nga paghigugma.